Bad news alang sa mga trabahante sa Cebu City Hall tungod kay posibleng walay matagana nga charter day bonus karong tuiga tungod sa budget deficit o kakulang sa pundo sa kagamhanang dakbayan na matod pa sa pamahayag ni Cebu City Mayor Nestor Archival Sr. Kini ang gibutyag ni Mayor Archival atol sa pakighinabi niini sa mga sakop sa tigbalita kagahapon. Diin gipasabot sa mayor nga ang pagpagawa sa monetary incentive kay posibleng nga ma-flag sa Commission on Audit tungod sa kakuwang sa pundo sa kagamhanang dakbayan. Sumala pa sa mga nakalabay nga audit report sa Cebu City Hall nga miabot na sa 91 million pesos ang deficit gikan niadtong Enero hangtod Disyembre ning tuig 2025. Nga naghatag og kabalaka sa panalapi sa syudad, lakip na ang mga bonus sa mga empleyado. Gidugang ni Mayor Archival nga ang COA kay kanina ni flaga sa City Hall og sa pagsuspensa sa paghatag og charter day bonus tungod sa nipis nga pondo og kakulang sa mga requisitos. Gipanglantawan niini ang notice of disallowance sa mga bonus nga nahatag nato 2023 o 24 diin nagpasabot nga posibleng iuli kini kung makit-ang dili sakto ang pagtagana niini. Sa pagkakaroon, the final is here, and then if we cannot have a saving, it's difficult to have a bonus. If we push for it, then muabot ang audit observation memo, muabot ang suspension memo, muabot ang disallowance, then ibalik yun gihapon ng kwarta. Ang pamahayag ni Cebu City Mayor Nestor Archival Sr. Sa pagkakaroon, ang gikonsiderar sa opisyal kay mao ang napulo kadlaw nga leave credit isip alternatibo nga insentibo sa mga empleyado ngadto sa City Hall. Naay suggestion ang komitiba nga naa nagstoryo ganina nga naamon tayo hinganlan og leave credits bitaw. They can probably have 10 days of that nga makahimo kog memo ni ana. Ang dugang pamahayag ni Cebu City Mayor Nestor Archival Sr. Sa logo ng ika-89 nga Charter Day sa dakbayan sa Sugbo iniga Pebrero 4 sukad sa pagtukod niini niadtong 1937. Isip paghandoba sa espesyal nga adlaw sa syudad kay gilaom ang adunay mga pipila ka mga kalihukan nga ipahigayon sa maong nga adlaw.